Management sa Lapu-Lapu City Hospital buot ipaimbisigar ni Mayor Pasardasa. Subay sa reklamo ni PDP MLT candidate Junard Ahong Chan nga nalangay ang pagda sa usa ka pasyente tungod kay wide driver ang ambulansya. Si Luan Merondina sa report. Gikasagmuyo ni Mayor Paz Radasa ang taho nga mitaliwa na ang 49 anyos nga si Cesar Chaton kinsa gikatahong napusila niadtong Sabado sa gabi sa Barangay Babag. Matod sa mayor, bisan kun gikatahong atua misuporta si Chaton sa kandidatura ni Chan, apan nakailasiya ni ini tungod kay kanunay kining magbalik-balik sa City Hall tungod sa gihambin ni ining stage 4 prostate cancer. For quite some time, ato man na siyang gitabangan sa iyang chemo, gitabangan nato siya sa mga tambal niya. I think gikwenta na at gipatanaw na ako mga 8 times man siguro natabangan siya sa iyang tambal kay naman siya 4th stage nga prostate cancer. Kagahapon, gipatawag sa mayor ang kadagkuan sa Lapu-Lapu City Hospital human masayod sa reklamo ni Chan nga nalangay ang pagdala ngadto sa Vicente Soto Memorial Medical Center kang Chaton tungod kay walay driver ang ambulansya sa City Hospital. Buot sa mayor nga maimbestigahan ang hitabo aron mapatubag ang nasutang may pagkuwang sa ilang responsibilidad. Mayo lang ta sa istorya nga okay ni mo ni this and that, pero sa actual di gyud mao daw dunay pinaka-list ma-reprimand ani kay demurag taking it lightly. Yeah, we're not talking only about sa kang Cesar, kung dili as a whole ang ilang management demurag di gyud mao. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Merondina, Balitang Besda.